Ang sabi niya sa akin, tumagilid, tumihaya. Ko, pinasok ko, and boy, wala. Bang! Nya, tutoy. Kabalo na mga daghan kayo lalaki karon mga balbahutog, mga manyakis, magpakita-kita pa mo sa inyong video-video nga kanang gibag-id pa nimo ang soft drink sa imong tutoy. Nya, giangayan ka day. Napay padila-dila nimo sa dunsal. Munang kamo dili mo marespituhan bitaw sa mga lalaki bitaw no kay kamo gapakita-kita magud mo. Angay ba daghan kay mga bata makakita. Daghan bata gapang gamit sa social media karon munang ayaw mo pagpakita-kita ang mga inaana kay wala bisan unsa mo kagwapa wag mo mga angayan day. Munang busa pagpuyo mo day napay tutoy nimo gipilit gid nimo nga pinaanad yun. Ha pagpuyo ha. Wa ko pa inahan nimo libat-ibag ka dila gyud labod nimo baka na imong buto-buto abot na sa imong kuto-kuto ba. Murag mga amaw murag magipang angayan. Bakit kabisi ba sa imong kita-kita video napay Ginoo ko niya giangayan mo ha giangayan o daghan lagi mo viewers niya giangayan mo niya respetuhan pa baka mo sa mga inana nga klase ninyong binuhatan. May pagmanlaba mo panty ninyo, may pagmanlaba mo ginuguan ninyo, malipay pa yung ginikanan kaysa magpakita-kita mo ana. Nya nakabalo kayong ginikanan ng inana. Hindi na po yung mga lalaki, mga balbahutog, mga manyakis sa mga lalaki karon. Pagpuyo, may pagmanghugas ng plato ha. Tumihaya, lumuhod at dumapa. Nang matapos na kami, ang sabi niya, Shit, isa pa nga. Pagpuyo mo, mga buang nga. Sakdan ay nung kong gihatay.